karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Mahal kong kaaway. Just play them too. Manigbas ka? Oo, isa man. Gusto kang wicked or ko niya? Ah, Ha? basta. Hindi ko mga ble. Ablihin ng pultahan! Hoy! Yun sana ni mo pultahan! Gitigbas! Hoy! Di nagtigbas ang pultahan, uy! Di na mo! Kung dili ka gustong ako ng tigbasod, ablihin ni... Alexa! Nabuang na ka? Aw! Di bali lang imong kabuang dili sa kong utok iyan? Ablihin ng pultahan ba? Suka na ginibayaan na, eh. Unsa man? Dili na ni mo ablihan, ha? Dili! Kay na kay sundang! Dili di ay, ha? Alexa! Ay nagub ang pultahan! Nayabag ka naman yun, oy! Uy! Hala. Nihilom lagi kalit ang pultahan. Di ka pwede tingali ni Bayhanag, wild. Lain na din yung aligsa nga. Masulan sa utok, eh. Manigpas man, eh. Ako ganing isumbong ni Papa. Killer din ng iyang asawa. Hain mo ka ni Bayana. Mingaw naman sa gawas. Wa ba ka di mo balik sa takat? O di ba gikuhag balik ang tiguang nga iyang gidakan niya din, eh. Wa naman siya magsaba-saba sa gawas. Pastilan. Nadaot na kinagsamot ang pultahan nga kagubao na. Mingaw na ka. Liliong ka rin ako, eh. Wala gid sa gawas. Mingaw naman. Unsa day mag... Alexa! Ayaw, ha? Ayaw kong tibas, ha? Huwag kayo sundang nga da. What no? Ako nang gibilin sa kusina. Kay ba sinog? May naikanit na kang tigbas. Ay na namang tanawin na nagkabuang og likay na ako ganiha. Ay, mura dyan kang nakakitag abat. Eh, apat mong bitaw ka. Reaction lagi kang kadar na iyan. Mura kang kandidatas ladlad. Minum niya. Sabay di mahadok kong sundang. Laki lang ka. Imong gitigbas ang pultahan, no? Masukong ka sa Papa kung makakita siya ng pultahan nga imong isamaran. Maayo na giday na ko mo inartista, uy. Tanawa yan ang pultahan ko, nakuba ba na? Magluto na ko, uy. Kay gutom na. Dali aran nakapaus ni Alexan ako, eh. Mayo! May adlaw! Ni auntie ko. Mayong adlaw! Na ako'y dang tambal sa sabad! Binangang kambal. Pag niyang kwarta. O sir, makalakaw na ka. Makatarong na kag-istorya. Nawata na ng kwarta. Sibat na. Ha? Sibat na. Papusil ka? Uy, Da. Sibat ka lagi. Dili na ko makapaabot sa biyahe ugma. Kinahanglang ugma sa buntag. Moabot na ko sa Isla Verde. Makalikot sa bis-iyan da. Ako magkinutiyan kisaaran nga mo idadon siyang pagbakasyon sa Isla Verde. Ang iya na mahinong kundatan nga ina-ina hindi kauban.
sa corned beef. Nganong wa mo ko ni bukawa? Manihapon naman day. Masakiton man ka. Idi walang takatugawa. Ukaray na ko kay gutom na. Hukadog imo. Hoy, agahon ko nimo. Personal assistant ka. Unya, di ko nimo atimanon. Dili na ron oras sa trabaho, oh. Awa, alas 7 na, oh. Imo na sab kong mami karon. Busa, paghukad og imo. Hoy, ukare ko. Di ko, oy, nakay kamot. Pagtunog hukad og imo. Kaya sa man ka magtunog trabaho, unya nag magkango-kango na ka? Susad. Unsa man? Nganong sus man ka diha? Oh, asa naman ka? Magpahangin sa gawas. Kaon na diha. Hoy! Hoy! Dili hoy ang akungan. Alexa, ay nag-ilisi og hoy. Kitinuot kita eh. Biyaan ni ko eh. Di na ni madagulat pa yan ha. Musuki man. Nindot putangan og balusters ang daplin sa paypayon. Unya, swimming pool nga mo connect sa dagat itong dapita. Madagdagan gid ang moabang ining maong bay. Ay, nahibaw na ko kung unsay buhaton ining maong isla. Ano pahiyom ka diya? Ano lang sa dagat? Yan, nahibaw na ko unsay atong buhaton. Unsa pag-promoting dapita. Oh, unsa mo ka na? Himuan ni natong istorya ang Isla Verde nga mo connect sa kugma sa imong amahan ug inahan. Oh. O unsa mo siguro ang istorya ha? Mami? Maghun-aw na pa ko. Kanang mukagat sa masa. Kanang ma-interes sila nga moabang ni ining maong isla. Why na lang may ang imong idea eh. Oh, nga naman. Doon na di kaila ang ideya. Abi na ko, waysod ng imong utok. Oh, ikaw ba? Nakaminos mo yung kag maayo na ko na. Oh, nga na day ikaw. Wa ka makaminos na ko. Ayaw lagi magtubag. Kung dili ka gusto mo tubag ko, ay sad pagyaw-yaw diha. Sad ka. Pasagdis ako diri sa akong tripping, be. Oh. Di ko kron sa cellphone? Oh. Naa kay cellphone nga buhi? Wow! Oh, hoy! Hoy, Ian! Hoy! Ayaw kong ilala! May miring nga cellphone sa imong bulsa, nakadungog ko. Pawamak ko ba? Manawag ko ni Papa nimo. Ian! Tagi mo cellphone. Dagang sikreto ning akong cellphone. Hello, Ian? Mira, anong nanawag mo ka? Wa lang. Gusto lang ko makabati sa imong tingog. Gimingaw man ko nimo. Busy ko. Naa pa ka sa isla? Klaro lagi kayong imong tingog. Nai-portion diri nga naisignal. Oh, maayo hinuon. Tood, padong na ko diha. Unsa? Mori ka sa Isla Verde? Ayog kalimot. Nga may promise ka na ako nga dadon ko nimo diha. Maapas na lang ko nimo. Aray! Oh, Ian? Naunsa ka? Hello, Ian? Aray, uy! Pahuwamak ko ng cellphone nimo. Bye! Kaysa mo to imong gikasulti, ha? Wakilabot kung kinsa nga akong gikisulti. Ang bilhin na imong cellphone ba? Aray! Uy! Buhi ako buho! Uy! Nabay na akong saman! Aray! Pahuwamak lagi kong cellphone. Oo! Nana! Oh! Mangingilat ka? May lain na kang cellphone? Sitaw ka mo. Ang akong bada. Hello, Alexa. Dili. Amira. Iyan! Iyan sa sabay, ibalik na ko ng
cellphone! Dili ka mahimong manawag ni Papa. Di ko musugot. Usa? Oh, sa man to? Tingog ni Ian ug ni Alexa. Nag-away sab sila. Panahon na nga mupauli ko. Susihon ko ang kahimtang ni Ian ug ni Alexa. Pabutan ko sa kong pagbalik din ha. O nga no, dili makamusugot ka manawag ko sa imong amahan, ha? Iyan? Basta lang. Gusto ko nga mag-away mo. Usa magkaklasiha sa anak. Mura magkagway-gugma sa imong amahan. Nakatagaan ka. Wa ako'y gugma sa kong amahan. Kay wa ko makabatyag nga iya kong gimahal. Iyan? Akong inahan lang ang nagmahal nako. Busa. Ang akong inahan lang ang angay kong malam. Iyan? Ug ikaw, sultihan ta ng handaan, ha? Kadili mo magtukay og ang akong amahan. Sorry ka na lang, Iyan. Karon nga nahibaw na ko kung unsa kang matanga sa anak. Tunan ko ang pagmahal sa imong amahan, isip asawa. Ug hatagan ko siyag anak. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!